Dakong pangutana mahitungod sa gingharian sa Dios. Ato ba kining gidawat sama sa mga bata? Yun sa pud pagdawat sa bata ang gingharian sa Dios. Daghan kaayo mga igsuon natong kasinatian kay kita nahimo mang kabahin sa mga bata o nahimo mang bata sa una ug karon nagmatuto usab og mga bata, dali kayong ilaron ang bata nga usa ka istorya hilabi na mahitungod sa gingharian, mahitungod sa mga fairy tales. Diha sila makakuha og kaanindot nga pangandoy sa ilang kinabuhi. Nga mahimo silang Cinderella, mahimo silang katong baki nga paghalok sa maong prinsesa, nahimong gwapo kayo nga tao. Kining mga pangandoy ba nga usahay, no, suntok sa buwan, nga kibalo kita nga dili ni sila mga tinuod, una-una lang ang naghimo nini, apan kusog kayo nga makadakop sa mga imagination sa mga bata. Mao nga dali kumbensihon ang mga bata may tungod aning mga istorya sa mga gingharian nga diin usa makita nato nga dili gani tinuod. Gani kumingon kita kana pader, dali kayo ilaron ang bata. Pero si Jesus nakatan-aw og laing anggulo sa mga kinabuhi sa bata nga diin ang ilang pagdawat nining mga istorya, tinuod man o dili, adunay dako kayong bili. Labi na kung hisgutan nato ang gingharian sa Dios. Ang bili gayud sa pagkamasaligon, ang bili gayud sa pagkamatuuhon, nga dili na naginahanglan og daghan pang explanation apan ang bata dayon mudakop niini uban sa dakong pagsalig nga ang nag-istorya niini, uy, ako gong mama. Ang nag-istorya niini, uy, ang ako gong papa. Imaugo ni giingon ni teacher. So, kining tanan mga igsuon, daalay mas lalom kaayo nga hiyas di ay nga atong tan-awon nga diha sa atong pagdawat sa gingharian sa Dios, mao kini ang gikinahanglan, ang pagkamasaligon, ang pagkamatuhon aron magpuyo kita sa kinabuhing malaumon diha sa Ginoo. Pero lagi alang kanato nga mga wise na, mga dagko na, kining tanan, no, kathang isip lamang. Mauna nga dali nato siyang mapadaplin sa atong kinabuhi. Dali natong mapadaplin ang pagkabata nato sa atong kaugalingon, kay lagi alang kanato ang katong mature o kasaligan o hamtong gayod nga tao kana mang musalig sa iyang hunahuna o sa iyang kusog lamang. O kay maingon kita nga gihatagan man ta sa Dios nini, atong gamiton ni para sa atong kaugalingon. Kung nakalimtan nato ang elemento nga di ay ang paghatag sa Dios nini adunay tumong gayod nga alang sa kaayuhan sa uban aron matukod ang Kristohanon nga gingharian sa Dios. Usa kini kanindot siguro nga lantawon. Kita karon nga senior citizen na. Kita karon nga mga habtong na. Hain naman dapita sa atong mga pangandoy ug sa atong hunahuna sa atong paglaom sa kinabuhi ang gingharian sa Dios. Usa pa ba siya ka paglaom diha kanato? Ug ato lang ginaingon, laom-laom na lang ta. Dili na gyud siya paglaom sa atong kinabuhi. Mao nga nindot mga igsuon. Nga diin diha sa atong pagkaanak sa Dios. Anak man gyud tatanan sa Dios, dili nato kalimtan ang kining hiyas sa pagkabata. Karon, first Saturday,
atong gidedicate ang maong adlaw, ang maong pagsaulog sa Santos nga misa, diha gayud sa atong inahan nga si Santa Maria. Mga liyatan niya. Atong gitawag siya Mama Mary. Kanindot usahay sa pulong, no? Very Filipino. Nga tawag nato si Santa Maria atong inahan. Aron unta dili mawala ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon nga kita mga bata nga masaligon, malaumon diha sa Dios. Nga kita mga bata nga dili lamang miingon nga basta kita mutuo sa Dios, kundili ang atong paglaom nakaangkla gayud sa Dios, nagmasukad gayud diha sa Dios kang Hesukristo nga mao'y naghatag kanato og kaluwasan. Kini kaanindot nga atong i-reclaim. Tinuod mga igsuon, maingon mata, nawa naman ang akong pagkabata, Pader. Uy, nahimo naman kong marok, nahimo naman kong kanang gahig ulo, nahimo naman kong dautan tungod sa akong mga sala. Pero nawala ang pagkabata. Kay hangtod karon atong giila, atong kaugalingon nga mga anak kita sa Dios. Ang ato lang manghimuon, i-reclaim nato. Ato pang pakusgon, ato pang isentro sa atong kaugalingon nga kita mga bata sa Dios. Ang atong pagkabata wa sa atong hitsura, ang atong pagkabata anaa sa hiyas nga atong gipuy-an nga matuuhon gayud sa Dios, masaligon gayud kaniya, ug ang atong kinabuhi nagalakaw kanunay diha sa paglaom kaniya. Kay ngano bisag unsay mahitabo, maayo o dautan sa atong kinabuhi, kung malaumon kita isip usa ka bata ngadto sa atong relasyon sa atong Dios Amahan, wala kitay angay nga kahadlukan. Mao mga kaigsunan nga kining tanan kanindot naputos diha sa atong Salmo Responsorio, sa atong pag-ingon ganiha sa ganito, ang kaluoy sa Ginoo